Ayusa pagka-timinga sa tong pagpangahoy nakapagyud tag itlog sa ihas. Porting pagkaayusa nangahoy raman unta tapang iskater. Unya nakapagmantaning itlog sa ihas nga wala to damha. Kani atong pikhan ato na ibuyok sa kawa birhan ato na sa pagpirito. Nakatukob gyud ang mga singgaw og itlog sa ihas diri sa libon. Ang atong buwad nga nada naparisan gyud og itlog. Garabi pagkaayusa wanay daghang pasundayag lahos. Dinapod, sugdan na nato. Birada usa tag panguhag kahoy diri sa libon para mabaligya. Syempre di po na matabas-tabas gibaw na natong buwad para atong isugba og magkritik natong tinae ba. Di po na makalimtan ni atong mais nga sinaksakan og kamote. Nya tubig, fights kayo. Birahan usa natos pagpanguhag kahoy sa libon. May na lang ba pang scatter. Mao nay resulta nga mopusta ta alang-alang sa puhunan. Pero may na lang ni bisag makabaligya tag duha ka sako. Pero sige ra mabawi na to atong pildi og maka-scatter ta. Maong magsuroy-suroy usa ta diri sa libon manguhat tag kahoy nga laya para atong ibaligya. Og diring dapita ato sa niibilin atong kanon og buwad nga atong gida. Ikahuman mo sakat anang babaw. Alahos wanay daghang pasundayag. Sugdan na natos pagpanguha og kahoy. Mura. Kahoy man daw. Sakto ra sad kayo tong pagkapangahuya kay daghan na kayo kahoy dring dapita. Dili na ta mabawog sumok pa sa libon. Adi ara lahos na ta magpundok na ta sa tong kahoy nga nakuha. Makasigo na siguro nig duha ka sako og mabugha. Piti nang pang-scatter ani. Gipundok na punas usa ka singgawong daihang dalunon. Tingbong na ta nig bugha ikahuman ihatod sa tindahan. Siguro Sugba sa tagbuhat kay to atong mga pinaobra dito nangahoy. asam tang nangahoy ang ubang singgaw. Gimaniho punas usa di atong buwad og sugba. May na lang ni pugong sa kahilab. Para sila to nangahoy ay. Tawgon sa nato atong mga kauban nga mga singgaw kay wa na. Luto na to buwad. Tara na sila ay. Ay na do. Uli na do. Luto na. Daray nangahoy ay. Atong kahoy nga sigaw. Siguro na ni. Paksit siguro na pang-scatter ani. Tuwa po na ako sa kasinggaw napoy daihang kahoy. Bunalan ko niya unya og daggis ang patad. Adi apoy sa kasinggaw namungot ni kidakog pilde. Anak, kakayanin para sa pamilya, boss. Mao gini resulta. Banti lang bahalag pilde. Naguna-una na nang usa ka singkawong dia kay naghaon siyang buwad nga gisugba. Motimo usa ta kay kritik na. Og diring napita nagpanawag ang usa ka singkaw. Dong sa kasinggaw. Yan. Ali ba? Unsa na? Tawadi. Unsa kini nakita ato sa kasinggaw ngay? Ha? Na itlog. Itlog ba? Patay jud. Ali ba? Tan. Itlog yun ano? Ali ba? Ali ba? Adiyo tayo itlog ano? Itlog man ihas bay. Asos porting pagkayo sa wag yung magdahom nga makapagta ng itlog Nakakita yung tag itlog sa ihas ba. Grabe. Siguro. Patay jud makuha na jud ang buwad ana, parisan yung buwad na. Parisan yung buwad. Paksit. Balik yung diri ko Puro nga singgawng. Nakita na sa kasinggawng da. Gigi. Di ko ako. Susa ba? Mesti na ni. Unsa patong lugayan wanay daghang pasundayag ato na nang kuhaon. Siguro na atong tukbonono na ni. Garabing pagkayusa nakatsambag yung tag itlog sa ihas diring dapita. Ilhan jud kayo kay napay balhibo. Maparisan jud itlog atong buwad. Maparisan jud og atong buwad og itlog. Itlog sa ihas mga singgawng ba? Pero sa pag-abot na to, ang gisugba nga buwan sa usa ka singkawong purti ng pagkapaiga. Ikahimas mo naman ning buwara nga uling na. Pero daog ra na tukbon ya putra suway pagdaduha. Ato sa ni panghaunon kay murag nanubra na. Yang samdra pagluto na. Nga di makuhaan yung kaha dito. Ito ka hatingan eh. Uli ana to, pila may uli. Uli to. Toy ko. Kuha ninyo. Ako ilang pa. Magtuto na mga singgawng. Ako ilang pa aton nga naggunit ko sa itlog si ihas Gina. Nagtutuod na po ng mga singkawong dagit sa mauli sa itong mga materyales. Pero kanina lang daw kasingkawong atong sugoon. Wala mapunta kay baw nga makapagday taning itlog sa ihas. Ato usan ipamutang sa bukong kay basig mga buak. Magpaabot usa ta sa itong mga singkawong nga nagkuha sa itong mga materyales. Saktuha po doon. Abot na po sila. Nana po sila, nana. Ayos kayo. Good. Okay daog diran abot ng mga singkaw nga nagkuha sa itong mga materyales. Gidalhan na po nagkawa sa usa ka singkawong para atong lutuan sa itlog sa ihas. Mati kasimbulan na sungagan. Ikahuman ato na pang batilon ang atong nakitaan nga itlog sa ihas. Ikahuman ato na pikhan sa pagtimpla. Ato na butanga dag pangpalasa nga bitsin. Isunod og buyok ang asin. Okay daog. Ato na buyokan og idibol atong kawa. Isunod ay natog lunod atong mga materyales. Ato sa napikhan sa pagisal una para maitos gyud iyang baho ba. Pagkahuman ato na ni ilunod sa kawa atong itlog sa ihas. Goods kayo daghang kay mga materyales. Ato aday nang pahubson takos-takuson og ibang mutang sa daplin.
gasolin aw sulbad natong tukbononon ani pikhano sa taras pagbalik kay murag nangapagod ng ilawom adi ara sa pila ka oras natong nilat-anay naluto na gyud ato na nang pikhan sa paghaon ibutang na diha agod sporting pagkaayo sa grabe pagkalamia sa itlog sa ihas di apoy por maglonos bahalag mahabilin ang tudlo punit gyud gilagoy-lagoy raw bahalag init grabe ato na nang plastaran sa tong hukaran amatik ato na pun iplastar atong mais nga sinaksakan og kamuti iyabo na diha kana goods ato sa katag-katagamay para di magkinabutay ang mga singgaw adi ara pagkahuman ato na ning hukaron natong pinirito itlog sa ihas grabe pagkaayo sana grabing saktuha pagpangahuya nakapagyud tag sudanon sa libon naparisan yun og itlog atong buwan aw nay daghang pasuntayag tukbon sa namunay kinahinay nagpamunit ang mga singgaw oh hala Bias. Oh, habhab. Oh. Itlog ihas ba? Bunyi yan yun. Nalabay buwan. Bisag buhat sinyog ba sa kasulong. Sulit ang pagpangahal. Tuloy ang pagpangahal. Nagbuwan na ba na? Ang itlog. Ano? Mag-stream, makadit. Sabi. Bugwak, buang. Kurang. Rak-rak ba? Sabi. Sige. Daghan ba ng itlog sa itong kanon? Ito yata. Mura sa manok ba? Sabi. Manok eh. Yung manok ng itlog. Bahay, anong tao sa o? Sutiagan, kita itlog. Pa, buwan to dyan. Hindi lang, palit. Diyo. Wala tuloy ka ba? Hana? Po. Sa kapit. Tukan yung usahan, sinok. Dami lunusa. Usapon noon. Nasa tas panlibunan na po doon. Libo na dia. Nangkahoy. Nangkahoy oh. So ingon mo nga kami nangahoy ha. Siguro ang taong pinigilyo na tumboy. Asos sporting pagkaayo sa tong tinukbanay nakatsambag yung tagkakita diri og itlog sa ihas diri sa libon nanguha ra man unta tag kahoy pang scatter nakapag man tag itlog sa ihas aw sulbad atong tukbononon wa nay daghang pasuntayag mag shoutout sa tong mga singgaw shoutout kang Ian Fernandez Maloloyon og sa Exitos Malls kang Brent Baclayon kang Gisrael Pugoy Jipogs kang Nini Toyor kang Mario Vlog kang Madiskarting Ina Vlog kang Manjo Villa Gonzalo kang Edgardo Gumanid kang Mike Waluhan kang Jonathan Apostol kang Jay Mabini kang Carlos Viliganyo Giganto kang Roland Pipito kang Gisak Lay o kang Romel Dilaw Ikarma shoutout tanan ninyo mga singgaw comment mo mga singgaw sa atong latest upload adto ta magkuag first 15 comments atong shoutout diri lang ta ko to mga singgaw i-share ko like yung video para mas daghan pa tang matukob